istorya nga akong nabasahan. It was written by a famous Scottish Protestant theologian, si William Barclay. Dihay usa ka istorya yang gipaambit sa usa ka Jewish rabbi, sa ka Hudeo nga rabbi nga nabilanggo dito sa Roman prison, prisuhan sa mga Romanhon. Nabilanggo ang maong rabbi, ang maong Hudeo. Unya matag adlaw suplayan sila og enough nga pagkaon og tubig aron lang nga sakto ra pod nga maka-survive sila sa ilang kinabuhi. Pero sa ngadto-ngadto naluya ang maong pinriso. Natingala sila nganong naluya man ni siya. Mao nga usa ka adlaw niya nagpatawag sila og doktor. Unya ang diagnose sa doktor sa maong Jewish rabbi nga na-dehydrate siya. Dehydration ba? Anang nahutdan og tubig iyang lawas. Mao day nga naluya siya. Mga tingala sila nganong na-dehydrate man siya nga everyday muhatag man mi og enough nga pagkaon ug enough nga tubig nga gikinahanglan sa tao everyday. Mao nga ilang gipabantayan ang maong pinriso sa ka Jewish rabbi. And they found out nga mao di ang na-dehydrate siya kay kadaghanan sa tubig nga isupply niya matag adlaw iyang himuon sa pagritual sa pagpanglinis sa dili pa siya mukaon. Og tungod ni ana gamay na lang nga tubig ang iyahang mainom. Ano bang manghugas gyud? Unsa pay buhaton ginamit ang tubig kanang ritual purification, kanang ritual sa pagpanghugas iyang himuon gyud. Bahala gamay ra sag tubig nga mainom. And this story nagpahinumdum nato ug magpasabot nato unsa ka importante sa mga Hudeo ang ritual purification, kanang ritual sa pagpanglinis nagisgutan sa ebanghelyo. Makasabot ngano nga ilang gisaway ang mga tinun-an ni Kristo nga nangaon nga walay hugas ang kamot tungod kay ang pagpanghugas, ang ritual sa pagpanghugas ilan ang gihimo dili lang because of hygiene, but it is part of the religious practices. Anang ritual sa pagpanglinis, naging ritual ba? Nailag yung sundon, manghugas yun sila, manghinlo yun sila. So ilang gisunod religiously ang pagpanghugas, again, not only because of hygiene, but because it was part of the religious practices. Mao nga gisaway sa ni Kristo. Dili tungod kay mauton para ni Kristo ang pagpanghugas. Maayo man ang pagpanghugas. Pero ilang gitagaan manggod og dakong pagtagad ang pagpanghugas sa ilang mga kamot. Pero sa ilang kasing-kasing puno sa kahugaw. Puno sa pagdumot, puno sa pagkadili makiangayon, pagpanghilabot sa mga tao, pagbinuang sa mga tao, pagpanamas-tamas, dili makiangayon o dili wala magsunod sa hustisya. Mao nga nasuko si Kristo tungod kay gisimba lamang ko ni mga tawhana sa ngabi lamang according to the gospel katong panagna ni propeta Isaías. Usto gayod gaytagna ni Isaías mahitungod kaninyong mga tigpakaaron ingnon, hypocrite, tigpakaaron ingnon, nga nagsimba lamang kamo o nagpasidungog kanako sa inyong mga ngabi lamang. Kay katugong mga Hudyo, doon na may mga balaod lagi sunod. Part of the balaod, kanang gitawag o written tradition, katong gisuwat, nagikan ni Moises, gihatag sa Ginoo ni Moises, atong written tradition, napos lay oral tradition, ya part of the oral tradition, mao kining ritual purification. Kining ritual sa pagpanglinis, mao nilang gisunod. Pero ilang gikalimtan ang balaod ni Moises nga gihatag ni Moises gikan sa Dios, the commandments from God, ug ilang gitagaan o dakong bili ang pagpanglinis. Ug mao kini sa ako nagikaingon, mao kining hinungdan ngano gisaway sila ni Kristo. Mga igsuon,
Unsaon na to pagtan-aw o pagtimbang nga ang usa ka tawo relihiyoso? Unsa atong gamiton nga sukdanan aron makaingon ta nga ang usa ka tawo religious? Sigurado ko nga ang sukdanan nga matawag nato nga ang tawo relihiyoso tungod kay nagsimba siya sa Dios at the same time nagmakiangayon siya sa iyang isig kaingon. Dili paigo nga mosimba ta. Dili paigo nga tanang prosesyon atong apilan. Dili paigo nga magrosaryo ta karaadlaw. But upon doing all these things, unta ipakita nato sa itong pagpuyo sa kinabuhi matag adlaw ang pagkamakiangayon, ang paghigugma sa atong isig kaingon. I remember a story, usa ka kanabang mangunguot. Every day and iguman jud niya og panguot, mohapit yun siya sa puong Nazareno nga magampo. No, one day ingon siya, "Salamat Ginoo nga gitagaan ko nimog abtik nga mata. Kay nakita ko itong pitaka dito sa jeep, nakuha gyud nako dayon." Ingon ang dahitingo gami ingon, "Pagkaswerte nimo, pagkaswerte nimo." Kadungog yun ay tingon. O ilaw, iwan niya tagda. Pagkaugma, nanguot na po siya. Pagkahapon, human siya manguot, nihapit na po siya simbahan. Siya nga, "Ginoo, salamat kaayo. Nga gitagaan ko nimo og abtik nga kamot, og abtik nga tiil. Kawa yun kaapas ang pulis nga ligukod nako sa akong pagpanguot." Ningon ang naitingog gamiingon, "Pagkaswerte nimo. Pagkaswerte nimo." This time, tinga siya, "Ikaw ba na Ginoo?" "O ako." "Pagkaswerte nimo. Kay kung pagkaswerte nimo kay bugat ning kursong gipas-an, kay gaan pa ni ako ning gibuno nimo." Murag mag-istorya nga dili tinuod ginama, pero it tells us something ug naghatag nato og pagtulunan nga dili malipay ang Ginoo nga mag-ampo tatubangan niya pero dili ta makiangayon sa atong isig kaingon. What is important in morality, what is the heart of the morality, is the heart of the person. No? Kana bang kasing-kasing sa tao? Kung unsay sud sa imong kasing-kasing, di lang nga tungod nga maayo ning nga act, maayo ning nga buhat, maayo ning nga lihok, maayo na gyuditanan. No. In Christian morality, dunay mga sukdanan o basihanan nga makaingon ka nga kini nga maong buhat maayo. Unsa man? The act itself, ang lihok mismo, ang buhat mismo, the intention of the act, and the circumstances surrounding the act. Mutanaw ganita og buhat nga unsa man ning buhata, maayo ba ni o dili? Kinahanglan imong tan-aw ning tulo, una ka makaingon nga maayo ning buhata. The act itself is good, okay? The act itself is good, pero mahimo nga ang maong buhat maayo, pero ang imong intention or motivation dili day maayo. Maayo man ang mutabang ka og mohata kwarta, it's good. Pero ang imong intention mohata kwarta kay paliton ilang boto kay election sunod semana, dili na maayo. There are acts that is good, pero ang imong intention or motivation dili maayo. Samot na kung ang circumstansya o ang sitwasyon sa imong paghimo sa maong buhat dili maayo. Unsaon mo pagtanaw ang circumstances surrounding the act? Kanang mutubag ka ni kinsa nimo gibuhat ning buhata, dis-an nimo buhata, unsang orasan nimo gibuhat, unsang panahonan nimo gibuhat. Apila sa i-consider aron matawag nga kini nga maong buhat morally good or morally acceptable. Kinahanglan imong tanan ang buhat mismo
ang imong rason o ang imong tumong anong imong gibuhat ning butanga ug ang circumstansya sa imong pagbuhat sa mga butang. Ingon ana ang gitudlo nato sa Christian morality. Ug mao ta kini ang atong angay nga tan-awon kanunay mao kining hinungdan ngano nga gisaway ni Kristo ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod sa ilang pag-observe sa ilang ritual sa pagpanglinis apan gipasagdan nila ug nataligaman nila ang mas importante nga pagkamakiangayon, paghigugma, pagpasaylo ug kahiusahan sa usag-usa. Maningkamot ang mga igsoon nga ato ni mapuy-an sa atong kinabuhi. Again, maayo man kaayo nang magprosesyon ta kanunay. Kita mga tagalubok, gidaig ta kaayo sa mga tao sa ubang mga lungsod. Ano man, halos tanang pista na atay prosesyon. Makadaig sila nato, kuyawan ang lubok, oy. Tanang pista na ay prosesyon. Unya nakita po nako nga di lang kay maayo ning lubok kay kada pista na prosesyon kundi makit-an nimo sa kasing-kasing sa tao the intention nganong ilang gihimo ning mga butanga tungod kay kahibaw ta nga naay Ginoo nga nakakita sa gihimo ug pagpasalamat ug pagdaig ni sa Dios ug sa mga santos nga mitabang natos ng kinabuhi. Pero mahimo nang dili maayo kung sa circumstansya o sitwasyon sa ato ang pagprosesyon nakadaot. Ang saon man, kana magprosesyon ta nga dili mag social distancing. Ikahibaw man ta sitwasyon karon. It is not just the act itself. It is not just the intention of the act, but the circumstances surrounding our act. Kung nagpasagad ganita, ug wa ta mag-social distancing o nakaapekto na sa atong pag-observe sa atong protocol ining panahon nga giingnan ta nga mag-social distancing tungod sa COVID, then nahimong dili maayo na nga buhat. Kakuha mo sa akong punto? Do not just look at the act itself and the intention of the act, but also look at the circumstances upon doing the act. Yun ana atong gamiton kanunay matag adlaw kung mohimo ta og mga butang. Aron ba sigurado ta nga ang Dios tinuod yun mo ingon nga swerte ta ug maayo ta tungod kay naghimo ta sa matarong atubangan sa Ginoo ug dili tungod kay nagpakaaron ingnon ta. Ang Dios bugat kaay siyang mga muta, bugat kaay siyang dughan nga magtan-aw sa tao nga nagpakaron ingnon. Mahimong atong giilad ang mga tao sa pagbuhat og maayo pero sayop ang atong intensyon. Pero di na to mailad ang Ginoo. Ug di na to mailad atong kaugalingon. Kita mismo bisan pagidayeg ta sa uban kay maayo tang tao para nila, but deep inside our heart nakailata kung unsa ta og unsa atong gihimo, dili gihapon ta magmalinahon ug dili gihapon ta magmalipayon. Ug naay mas dako nga mata nga nagtan-aw nato kung nagmakiangayon ba ta ug timan-i nga adunay adlaw sa paghukom ug nakakita ang Ginoo kung nagpuyo ba ta og maayong kinabuhi uban sa katarong sa hustisya ug kaangayan. Amen.